Jeremias 52. Sa pagkahimong hari ni Sedekias, 21 ang iyang panuigon ug naghari siya didto sa Jerusalem sulod sa 11 ka tuig. Ang iyang inahan mao si Hamutal nga anak ni Jeremias nga taga Libna. Gibuhat ni Hari Sedekias ang dautan atubangan sa Ginoo sama sa gibuhat ni Hari Joaquim. Misamot kang Gilad ang kahimtang sa Jerusalem ug sa tibok Juda nga tungod niini nasuko ang Ginoo ug gipabihag niya ang katawhan sa Juda. Unya mirebelde si Sedekias sa hari sa Babilonia busa sa ikanapulong adlaw sa ikanapulong bulan sa ikasiyam nga tuig sa paghari ni Sedekias sa Juda. Si Nabucodonosor nga hari sa Babilonia misulong sa Jerusalem uban sa tanan niyang kasundaluhan. Ang iyang kasundaluhan nagkampo gawas sa syudad ug gilibutan nila kinig mga babag ug bantayanan. Gilibutan nila ang syudad hangtod sa ika-11 nga tuig sa paghari ni Sedekias sa ikasiyam nga adlaw sa ika-4 nga bulan sa maong tuig sa dihang grabe na kaayo ang gutom ug wala nay makaon ang katawhan. Milampos sa pagbuslot sa paril sa syudad ang kasundaluhan sa Israel. Silang tanan lakip ang hari miikyas panahon sa kagabhion bisag gilibutan sa kasundaluhan sa Babilonia ang syudad. Miikyas sila agi sa tanaman sa hari human sila moagi sa ganghaan nga nagdugtong sa duha ka paril ug mipaingon ngadto sa walog sa Jordan. Apan gikukod si Hari Sedekias sa mga taga-Babilonia ug nadakpan nila siya dool sa Jericho samtang ang tanan niyang sundalo nagkatibulaag. Human siya gidala siya ngadto kang hari Nabucodonosor nga didto sa lungsod sa Ribla nga sakop sa Hamat ug didto gihukman siya. Didto sa Ribla gipapatay sa hari sa Babilonia ang mga anak ni Sedekias diha gayud sa iyang atubangan. Gipapatay usab niya ang mga kadagkuan sa Juda. Unya gipalugit niya ang mga mata ni Sedekias ug gidala niya si Sedekias nga gikadinahan ngadto sa Babilonia. Didto gibilanggo siya hangtod sa iyang kamatayon. Unya sa ikanapulo nga adlaw sa ikalimang bulan sa ika-19 nga tuig sa paghari ni Nabucodonosor sa Babilonia, si Nebuzaradan nga magtatambag sa hari o pangulo sa iyang kasundaluhan miadto sa Jerusalem. Gisunog niya ang templo, ang palasyo sa hari ug ang mga balay sa mga kadagkuan sa Jerusalem. Gipanglumpag sa tanan niyang mga sundalo ang mga paril sa syudad. Unya gibihag ni Nebuzaradan ngadto sa Babilonia ang mga taong timawa nga nahibilin sa syudad. Lakip kadtong midangop sa hari sa Babilonia ug ang mga batid sa nagkalainlaing matang sa pamuhat. Apan gibilin niya sa Juda ang pipila nga pobre kaayo ug walay mga kabtangan o gipatrabaho niya sila sa mga parasan o kaumahan. Gipangguba sa kasundaluhan sa Babilonia ang mga bronseng haligi ug ang mga sangga sa tangke nga bronse didto sa templo. Lakip ang bronseng tanggana nga sudlanag tubig ug ila kining gidala ngadto sa Babilonia. Gidala usab nila ang mga kulon, pala ug ang mga sulanan sa abo sa halaran, ang mga galamiton alang sa pag-atiman sa mga suga, ang mga planggana nga sulanan sa dugo sa mananap nga ihalad, ang mga sangga sa insensong sunugon ug ang uban pang mga bronseng kaymanan sa templo. Gidala usab nila ang tanan nga hinimog bulawan o plata,
ang gagmayng mga planggana, mga sangga sa baga, ang mga planggana nga sudanan sa dugo sa ihalad nga mga mananap, ang mga sulanag abo, mga butanganag suga, mga sangga sa insenso ug ang mga sulanan sa mga halad nga ilimnon. Ang mga butang nga bronze nga hinimo ni Solomon alang sa templo nga mao ang duha ka haligi, ang mga sukaranan, ang tangke ug ang 12 ka turong baka nga nagsangga niini dili mahimong timbangon tungod sa kabug-at. Parehas gayud ang duha ka haligi, tag 8 ka metros ang gitas-on ug 5.3 ka metros ang kalingin. Hawang ang sulod niini og 75 milimetro ang gibag-on sa bronze. Sa tumoy sa matag haligi may ulo-ulo nga 2.2 ka metros ang gihabugon nga bronze usab. Nalukop kini sa rehas nga gidayan-dayanag mga dinibuhong granada nga bronze. Usa ka gatos ka granada ang diha sa matag haligi ug makita ang 96 niini kung tan-awon gikan sa ubos. Dugang paniini gibihag ni Nebuzaradan si Siraias nga pangulong pari, si Sophonias nga luyloyong pari ug ang laing 3 ka opisyal sa templo. Gibihag usab niya ang pangulo sa kasundaluhan sa syudad, ang 7 ka magtatambag sa hari ug ang pangabaga sa pangulo sa kasundaluhan ug ang lain pang 60 ka tawo. Iya kini silang gidala ngadto sa hari sa Babylonia nga didto sa Ribla, ug didto sa Ribla mga sakop sa Hamat gihukman sila sa hari nga latiguhon ug unya patyon. Busa ang katawhan sa Juda gipamihag ngadto sa laing nasod. Sa ikapito nga tuig sa paghari ni Nabucodonosor, 3023 ang gidaghanon sa mga tawo nga iyang gipamihag. Sa ika-18 nga tuig sa iyang paghari, 832 ka mga lumulupyo sa Jerusalem ang iyang gibihag o sa ika-23 ka tuig sa iyang paghari, 745 ka tawo ang gibihag ni Nebuzaradan. Mikabat og 4,600 ka tawo ang tanan nga iyang gipamihag. Unya sa tuig nga Ebel-Merodach. Sa tuig nga si Ebel-Merodach maunay nahimong hari sa Babylonia, gikaluy-an niya si Joaquin nga hari sa Juda o gibuhian. Nahitabo kini sa ika-25 nga adlaw sa ika-12 nga bulan sa ika-37 nga tuig sukad siya bihaga. Gihatagan ni Ebel-Merodach si Joaquin og dakong katungdanan kaysa ubang binihag nga mga hari didto sa Babylonia. Busa si Joaquin wala na pasuluba sa bisti sa mga binilanggo og didto na siya magkan-anan sa palasyo dungan sa hari hangtod nga namatay siya. Matag adlaw gihatagan siya sa iyang gikinahanglan hangtod sa iyang kamatayon.